Sinulog yun. Okay. Yung sabi na, may bato ka eh. Yan, ayun din sa'yo. Ay, may bato na naman. Saan? Dalawa bata, dalawa. Ayan o, dalawa bato. Panay bato pala. Okay, lapit na. Hindi mo naman natin bato. Kelas. Okay. Okay. Ito na. Okay. Wala alit siya dito. Ay. Okay. Betul. Jangan apa. Dia berat kalau hak ya. Betul tak? Itu. Malalaki na pala. Laki na siya. Gigi. Utang na. Utang. Kung naulog na bato to? Ah. Sige, Brad. Sige. Bato. Yan na. Good.
Lakas tumalon, no? Ay, pasko ata ito. Kala mo tinatapon. Tara. Okay. Diyan ka nagka. Okay. Abu-abu pasti serabut. Patay. Hoy!